Hello, good morning. Again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Kumusta? Live ta. Ako sang i-share niya kamo sa diha. Pwede na mo mag-start og share. I-mention yung mga higala sa comment section igsoon. Let's go. Para sa kay mayaan sa Ginoo. Okay, done sharing. Again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Kumusta mo diha? I pray that today is gonna be a fruitful day. A day that full of blessing from the Lord. And nagampo ko nga kamo diha naamos maayong kahimtang, nasa maayong panglawas, labaw tanan, dool mos Ginoo igsoon. Complete package ba? Shout out sa tanang nagtanaw, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sister Joanne, thanks for watching. Antonio Galaneda, regards ko sa imong brother, sister katong Ralph ba to? Okay. Og shout out sa imong brother usab si Brad Ryan nga nasa Germany. Anyway, naday nagpa-shoutout ako gahapon. Bag-o na ko ni nga friend. Okay. Akong gi-shoutout no si Brother Jason. Okay, from kuan siya from Christian Fellowship, Bethel Christian Fellowship Incorporated, Sogod, Southern Leyte. Og sa ilahang pastor nga si Pastor Abito Tahora o Pastora Maricor Tahora. Again, shout out Bethel Christian Fellowship Incorporated, okay, Sogod, Southern Leyte. Ug sa ilang pastor nga si Pastor Abito Tahora o Pastora Maricor Tahora. Thank you, Brother John Jason. God bless. Okay. Gahapon ba ni actually nalimot ko ba? Okay. So, again, Luzon, Visayas, Mindanao, maayong pagpaminaw. OFW, shout out na mga OFW who are watching this time. Mga seaman, mga naka-permanent residents na diha sa lain-laing kanasuran. And thank you kaayo mga subscribers, mga followers, mga new followers. Welcome kayo mo ani nga page. This is for the glory of God. Wala tayo giisa nga pundok, relihiyon, or grupo, or simbahan. We'll lift up only the name of Jesus Christ. And then, akong gi-shout out ang tanan nga mga piniriso, inmates. Especially sa katong nasudlan ako nga Lombia City Jail o Medina Municipal Jail of Misamis Oriental and Lombia City Jail of Cagayan de Oro. Shout out Brad Ungas. Brad Ungas, hey yo. Brad, salamat sa again sa pag-abi-abi ni Mugmaayo ninyong kanan diha no during the time nga ning bisita ko diha. Salamat kay no.
Grabe. Long live kanunay, brother. Long live. And shout out ang tanang mga jail officer ug si ang brad nako nga usa sa jail officer nga may gigamit sa Ginoo nga nakasulod ko sa municipal Medina Municipal Jail because actually dili unta ko pwede mosulod igsuon kay nakinahanglan sila og MOA. Pero tungod kay naay brad nako dito nga usa sa jail officer nga usa sa followers nato igsuon nga gibag-o na pud sa Ginoo nga gikan sa kangit-ngit ba. Unya iyang gisanghid unya gi allow ko igsuon nga mosulod dito. So Brad akong gi shout out si Brad AJ. God bless brother. Okay? Unya akong gi shout out ang tanang mga friends nako sa mga higala nako, mga viewers and followers sa ani nga page ang mga military Armed Forces of the Philippines. Okay, asa man tong kuan kay hingbugnaw na. Armed Forces of the Philippines and mga security guard. Shout out. And ako sang gi-shout out ang tanang mga higala nako sa BFP, Bureau of Fire Protection, na ako daghang mga classmate during my criminology days na wala nagpulis, nagbumbero sila. And of course, inaw kalimtan mga kapulisan. Okay? Shout out tanang kapulisan Luzon, Visayas, and Mindanao, mga Bisaya, mga tanan. Camp Osmeña, Cebu. Shout out and Sir Paul Acosta, Sir Rudy Abergonzado from Davao, a good friend of mine, police officer. And tanang mga classmate nako nga mga police, dili lang ako mo i-mention kay daghan kay mo akong mga amigo nga hepe in different station. Akong gi-shout out ang Tagbilaran City, ang barracks. Okay? God bless sa tanang mga kapulisan nato. Namo sa akong prayer igsoon mga sir, mga ma'am. Ililag na mo tagsaon kay daghan kay kong mga higala. Excuse me, nga mga kapulisan, no? Yeah, mahurot atong time. Tagae ko nagtubig na. Hey. Okay, kuan ba kanang di ba giingnan ta mo igsoon nga tungod sa biyahe unya sige gwali inumbugnaw during the time nga namis Cagayan, sige inumbugnaw. Ya mao ni nga paggaw ba pero basta makastorya pa ko igsoon, di jud ko mo atras og share sa pulong sa Ginoo. Basta makasulti pa ko, di jud ko magpa-distract ani. Amen. So again, so wala kabalo na natay new YouTube channel nga makita na to ang link na ni nga caption ani nga live. Thank you na. Okay? Unya ini-click ninyo ang icon dalon mo sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Gamay pa ato ang subscriber icon, kuan pa 600 plus, no? Ato ang followers ani kay daghanam kayo kuan man ta. 100 almost kuan na ta icon, almost 158,000 followers of Mabungahong Kristohanon. So, akong encourage ang uban nga wala pa ka hibalo or ka-subscribe sa atong YouTube channel. Free ra man ni. Kay sa YouTube na to igsoon, mas dali ta makadungog, ma-save, ma-download atong mga live videos kay akong gi-upload ya kay tungod kay daghan jud daghan na dili na ko kaihap og pila ka ba ko nag-request nako nga mga followers diri nga unta na daw pud sa YouTube kay ang usa sa nakanindot sa YouTube kung wala tay wifi or wala tay data pwede ato i-save unya makakuan ra ta tan-aw no. So again, ang atong links nasa caption ani nga live, atong page atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. So, let's start. Shout out ko, Pastor. Gahilom ra ko, Pastor, pero sige ko og man sa imong live, Pastor. Boss Dam. Shout out, Boss Dam. Brother, God bless, God bless. Ikson, God bless. Amping. Okay? So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. And ako din gi-shout out ang this time we have 81, 83 and counting 86 viewers this time. Pastor James, operation ako unya mga 12 noon. Sige, i-appeal ka sa prayer. Love. Operation daw love sa katup itong nagpampo na to. Itong OFW sa Hong Kong. Doon ibisita na to. Okay. 12 noon. Okay, let's ato nang iyampo igsoon. Alas 12 pa. Unya, after na kay personal prayer. Okay? So, let's pray. Father in heaven, Lord God, thank you so much, Lord, for
another great privilege, blessed opportunity nga imong gihatag kanamo karon nga mamati na usab mi sa imong pulong, Lord God. Taliwala sa amo ang kabisi, but still gitagaan mi nimo kadasi Ginoo nga mamalandong sa imong pulong. I know and I believe dili tanan karon Ginoo nga mga tao nahihigayon nga mamati sa imong pulong or nahihigayon nga mamalandong sa imong balaang pulong, but praise God kay kami gitagaan imong higayon Ginoo nga maminaw, mamati, magisgot sa imong balaang pulong. But before we proceed, Lord God, first and foremost, I pray that you're gonna search our hearts, Lord God. I-search among kasing-kasing karon Ginoo. Among giangkon Ginoo nga dili mi perpekto og tao lamang mi. So tungod because of our imperfection, sometimes magtuo mi nga sakto mi apan sayop dai mi sa pananaw nimo. So Lord, if ever na mga butang sa among kasing-kasing karon nga mga butang nga wala mi kabantay niya, wala day kanalipay pa sa ilo ami Ginoo. Limpyuhi mi Ginoo, himo aming angayan, himo aming takos nga mamati sa imong pulong, ug tagay mi kasing-kasing madinawaton. Mapainobsanon Ginoo, willing mo dawat og correction. Labaw sa tanan, willing mo sunod nimo Ginoo. And I pray Lord God, heavenly wisdom, kaalam nga langit nun aron among mapalawman, among matugkad ang imuhang pulong Ginoo. Ikaw lamang among gipataas Lord God this time. There's no other name nga among gi-lift up, nga among gi-adore, gi-honor this time. It's the name of Jesus Christ. Wala mi giisa nga relihiyon. Wala mi gipataas, gipagarbo, gipasidunggan nga pundok Ginoo. Ngalan lamang ni Kristo Jesus. Because according to your word, you are the way, the truth, and the life. Ikaw lamang ang gipataas usab namo nining taknaa. And right now, I pray Lord to all of the viewers right now nga mamuhat ka. Ikaw Ginoo panalangin sa tanang mga viewers karon bisan asang dapita, kutob sa makadungog ani Ginoo, kutob sa makakita ani, makalantaw ni ini Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo Lord God. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan Lord God. In Jesus name, amen. Hallelujah. Again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. I know ang uban naghuwat ra na nanawahing daghanaw. Naghuwat ra na nga mahumantag pray kay mananaw na sila kay data ra man, no limited ra ba. 94 na ta. So, anyway, our topic for this morning is about faith nga ngano nga sa Bible ning-ingon man nga ang pagtuo patay kung wala kini buhat. Ngano nga? Ngano man igsuon, ganing-ingon man si Santiago, si St. James nga patay ang pagtuo kung walay buhat. So ato nang isgutan karon igsuon. Kay basin apil tani ba nga naatay pagtuo pero utobra ta pagtuo pero wala tay action, patay na no. So walay kapuslanan ang atong pagtuo kung kutobra ta pagtuo pero walay action, walay buhat. So dili na matawag og pagtuo kung dili tuo-tuo lang na. Amen. Good morning mga kaigsuonan sa Panginoon. From Sister Janet Corsino. Okay? Let's proceed. Okay. Atong paabtog 197 na ta. Again, before we start, Igsoon, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. I-type at followers at highlights and don't forget to share. Okay? Good morning, Pastor. Salamat sa pulong. From Brother Erwin Galarion. Ye Yang. Okay, pa-shoutout Pastor. Salamat sa mga pulong imong gibat-bat. Okay? From Sister Ye Yang. Inday Judian Torihano, thanks for watching and thanks for mentioning your pamilya. Okay. And I love you watching from USA. God bless you more, sister. God bless you more. Unsa ni nga church, so dili na ko pwede itubag igsoon. Kay gusto ko nga walay ma-involve nga church ani. Ang uban ning ingon kolorom ko, no, I'm not kolorom. Kay kung kolorom pa ko dili ko tugutan muwali sa mga dagkong tao. Okay? As one of the PNP life coach here in Bohol, dili ta kolorom. Okay? Pero dili lang ako isulti ang church nga akong gidala kay gusto ko nga wala laing ipataas ani nga simba ani nga live igsoon ani nga page
Jesus lamang. So pwede ko nimo igsoon i-PM tubagon ti kaniya. Amen. So let's proceed kay abot na tag 101 unya na 98 na pod kay uban nagpahipi ra ba. Okay, let's start. Kaya itong isgutan karon ang pulong sa Ginoo igsoon nga itong isgutan karon sinulat ni Santiago ako ni. Okay? Santiago, James. Bitaw si kuan ni mga igsoon usa ka lagad sa Ginoo si Saint James. Ningon siya sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 17. Okay? Again, Santiago kapitulo 2 bersikulo 17. Mubo ra kayo ni igsoon. Pero ato ni siyang palawman. Ato ni siyang sabton ug maayo uban sa lamdag sa Espiritu Santo. Okay? So again, Santiago kapitulo 2 bersikulo 17 nag-ingon diri si Santiago igsoon. Ingon ini ang pagtuo. Patay kini kun dili ubanan sa buhat. Again, Santiago kapitulo 2 bersikulo 17 according to Saint James ingon siya. Ingon ni ini ang pagtuo. Patay kini kun dili ubanan sa buhat. Ang Diyos magapanalangin sa iyong balaang pulong. This morning, giremind mga igsoon sa word ni Lord. According to Saint James nga ang pagtuo daw patay kung walay buhat. And of course, as we know that we are saved by faith. Naluwas sa pagtuo, yes, tinuod na. Pero igsoon, tinuod nga naluwas tas pagtuo dili sa maayong buhat no? Oh no, yes. But kung tinuod nga nakatagamtam pud kaluwasan, paminaw mo. Ang ato pong binuhatan igsoon, magmuak pud ta nga mga niluwas na. Kuha. Again, ingon si Santiago, patay ang pagtuo kung walay buhat. Now, tungod kay naluwas man ta pinaagi sa pagtuo, dili lang po diha ra igsoon nga abi kay luwas na ta, no? Abi kay nang luwas na we are saved by faith. Okay na ko ani, wala problema, no? Yes, naluwas ta pinaagi sa pagtuo niya, ang pagtuo patay man kung walay buhat. So, pasabot igsoon, naluwas naman ka ta pinaagi sa pagtuo. Ning tuo naman ta ni Kristo nga maoy atong bugtong og personal nga maluluwas ato siyang gidawat, ato siyang gituuhan din luwas na ta, mao na atong pagtuo apan ipakita sad sa atong binuhatan nga niluwas ta. Okay? Kay dili ra ba tanan nagtawag og Ginoo, makasulod sa langit. In other words, dili tanan nagtuo nga luwas nila. So naay gitawag og buhat. No, unsa may buhat pastor? Kung tinuod ka nga nagtuo ka nga luwas ka igsoon, sunod po sa Ginoo. Kay ningon ba lang kasulatan igsoon, ang maluwas lamang kuno ang makasaka sa gingirian sa Dios kadto lamang nagsubay sa kabubuton sa Ginoo or kadto lamang nagsubay sa kabubuton sa atong amahan nga nasa langit. So mao nay buhat. Ang atong binuhatan ning sunod ta. Okay? Ang atong faith naay gitawag og deeds. Buhi siya, dili patay. Amen. Kay lisod kayo, moingon tag nagtuo ko nga naluwas ko. Nagtuo ko mao ni nagtuo nga way buhat igsoon way di magsilbi na. Tanawa tagaan ta mo example. Parehani. Nagtuo ka nga tagaan kag maayong panglawas sa Ginoo. Every time nga moabot imong birthday, every time nga mulabang na ta padulong sa New Year ang imuhang pangandoy, Ginoo, ang akong New Year's resolution nga tagaan ta ko kanunay og maayong panglawas niya. Birthday nimo nagampo kag maayong panglawas pero wa ka mo undang og inom og mga makadaot. No? Wa ka mo biya sa imong pagkapalahubog. Unsaon man ana pagkaangko nimo og maayong panglawas. Patay ang pagtuo kung walay buhat. Mao na akong gimin igsoon. Nagtuo ka nga tagaan kag maayong panglawas sa Ginoo pero di ka moundang og sigarilyo, di ka moundang og inom og makadaot igsoon, di ka moundang og soyop og shabu, di ka moundang bisan wa kay bisyo pero kusugay ka mo food trip mo kaon, no? Labihan nga pagkaon, gluttony na siya sa Bible igsoon, glutton. Labihan nga pagkaon igsoon, makadaot pud na. No? Bisan niingon ang doktor nga, "Sir, ma'am, diabetic ka. Ayaw palabihan na, ayaw na pag soft drinks. Oy, high blood man ka, ma'am, ayaw na pagkaog baboy. Pero ikaw kay dako kag pagtuo. Dako kag pagtuo, okay ra lagi ni. Hala, kaon sa bawal. Patay imong pagtuo kung walay buhat. Kay kung unsa itong ipugas mo anita. Amen. Manawong gimenik soon. No? Dili walay kapuslanan. Walay kapuslanan atong pagtuo kung walay buhat. Patay kini, unya way resulta. No?
O na igsoon nga gidasig tanining kabuntagon. Kung natay pagtuo igsoon, sabayan na tog buhat. Sama sa kong gingon ganina, useless kayo itong pre-request nga mauni. Pastor, i-pray ko, Pastor, tagai ko nga matagaan ko sa ginugmayng panglawas, himsog. Hindi po ka mobiyaan ng mga makadaot sa lawas. Patay kaya po, nagtuo ka nga tagaan ka sa ginugmayng panglawas. Di po ka mobiya sa makadaot. So, wanay mahimo ang Ginoo. Ang Ginoo igsoon, willing mutabang na to. Ang Ginoo willing mo atiman na to igsoon, pero, or mo bag-o na to. Pero tabangan sa nato atong kagalingon. Nasa tay aksyon ba? Amen? Ningon bitaw ang Santiago nga, draw near to God, and He will draw near to you. No, mulihok tao na, muakta padung sa Ginoo, diyan muduol sa siya nato. Mauna, amen? Kay sayang igsoon natin pagtuo. Mauni, ang pagtuo, madato ko Ginoo. Nagampo ko nga, unta Ginoo, madato ko Ginoo. Nga kana bitong stable na ko financially. Un kay sa una Ginoo, nagdako gid mi nga pobre, nga mangayo lang mig baga sa silingan aron mga luto mi, makalungag mi. Sa una Ginoo, nagbata ko nga wala mi kurente, kandila ra, lampara ra nga mo ang suga. Ginoo mo Ginoo nagampo ko. Ginoo na ko ipagtuo nga imo intaw kong ipauswagon. Pero tapulan ka. Naunsa? So, ano naman ang pagtuo, natapulan, mapukang dako. Sige na, pangayo, padungog-dungog. Silbi. Mga nagingon ni Santiago, patay ang pagtuo kung walay buhat. O saan man pagkuhan sa Ginoo? As what I have said, si Lord, willing. Si Lord, andam mo tabang kanimo. Andam mo hawas sa imong kahimtang. Andam mo tabang mo panalangin nimo. Pero tabangi po ng imong kaugalingon. No? Tabangi, igsoon. Mga bitaw nga, daghan nagpa-advise na ko, mga brad na ko, or daghan kayo mga ningduol na ko, mga kriminal, mga drug dependent, mga drug user, mga, basta daghan kayo mga addiction nga, wa malipay yung Ginoo. Ingon sila, Brad, Pastor, advice sa'yo, gumi unsaon nga makalikay ko ani, nga di na ko makasuyip og shabu, di ko matintal, ana. So ako silang giingnan, ningduol mo na ko, Brad, kay naamoy pagtuo nga makatabang ko. Okay? So akong buhaton, igo na ko mutabang ninyo, muampo. Mutabang kong advice kung sa inyong buhaton para makalingkawas mas makadaot nga bisyo. Niya mo pray sad ko nga bag-uhon mo sa Ginoo, pero ako silang gingnan, tabangi sa inyong kaugalingon. Kung gusto mo muundang nang sigisuyok og shabu ninyo, nalulong sa makadaot nga bisyo, likay sad mo. Likay mo, nasan mo buhaton ba naay gitawag og buhat? Nagtuo ka nga mabag-o ka, pero wa ka muundang ko diha og uban-uban sa mga adik-adik, as dawas lang siguro kung gibati nimo nga gisugo ka sa Ginoo nga motipo kanila para musidla ka. Kay ligon na kay ka ba, motipo kanila para muwali. Pero kung ganahan lang ka mag-uban-uban nila nga wa ka himuonig, so matintal jud ka, no? So, patay imong pagtuo na. Nakayda kong pagtuo nga ning pre-request ka nako, no? Nagpatambag ka nako nga para mabag-o ka kay since ako mismo I was a former drug dependent for more than 16 years. Ningagi ko pamaligyag shabu, ningagi ko tanang makadaot mga binuang, mga kabuang ako nagisudlan. Then daghaning duol nako kay nagtuo sila nga mapariha daw sila nako. Yes, pwede ko mo pray, pwede ko mo counsel, apan naara gid nato igsoon. Mao ni ingon nga buhat, no? Patay ang pagtuo kung walay buhat. Nagtuo ta nga makabaton ta kinudan ning kabag-uhan, pero di po ta mobiya sa mga sitwasyon nga puron ta diha nga matintal, way kabag-uhan. Again, patay ang pagtuo kung walay buhat. The same as sa kaluwasan. Nagtuo ta, nagtuo mo diha nga naluwas mo, pero ang inyong binuhatan, wa makita ang inyong binuhatan, nagpadayon man mo buhat sa pagluwas ana nga sa buhat ninyo, masabunga mo na makita, sa binuhatan na makita igsoon. If we claim that we are saved by faith, and then mubiya tas kangit-ngit, lisod pod moingon ka, naluwas ko pinagis pagtuo, pero imong binuhatan igsoon, nagpabilin ka diha, no? Ingon ang balaang kasulatan, mga igsoon. Kinsa ka tong musunod sa Ginoo daw sa kahayag kuno, mubiya na sa kangit-ngit. Ang tinuod nga naluwas or tinuod nga naluwas o pinagi sa pagtuo igsoon, mingbiya po na sa kangit-ngit, no? Ang buhat ba, no? Tinuod ka, mo claim ka nga naluwas man ko, so luwas naman ko, wala na ko'y simba-simba, pwede ba na? Siguro di ka simba na may uban nga case-to-case basis man na may uban nga dili ka simba kay siguro ang labi ng uban nga nasa Middle East na yung mga part diha igsoon nga lisod kaayo magsimba, no? So mabitan ingon sila, Pastor, nagpasalamat mi sa Ginoo kay
gigamit ka sa Ginoo pastor nga kami diri mga OFW dili mi makasimba pero makakita minimo nga mag-live ka mura raming nagsimba something ana bitaw. So murag lahi na siya makarason na pero umingon ka nga nagtuo ka nga naluwas ka niya sa panahon nga ting simba wa kay lingaw di ka mo simba kay luwas ka patay ang pagtuo kung may buhat nagtuo ka igsoon nga naluwas ka igsoon meaning nahigugma ka sa Ginoo pamatud-i mong paghigugma pinaagi sa pagpahimuot sa Ginoo simba apil og prayer meeting Bible study any activities sa church nga naay kalabutan sa pagpahimaya sa Ginoo apil dili kay ay luwas na ko di na ko mo apil patay ang pagtuo kung walay buhat no makita sa buhat na igsoon makita sa bunga manigingon ni St. James ni Santiago nga patay gyud no ang pagtuo igsoon nga makamugna og milagro ang pagtuo igsoon nga makamugna og mga kahibulungang butang gikan sa Ginoo ang pagtuo igsoon nga kaya maghatod nato sa gingarian sa Dios nagyo nay buhat balikan ta mo igsoon kung nagtuo ta ni Kristo ang demonyo nagtuo pod nagkurog lang so anybody can believe can have faith ni Lord pero dili tanan magtawag niya maluwas di ba mao na giingon ni Jesus kadto lamang nagsubay sa kabubuton sa tong Amahan nga sa langit kundili ang sabutan na ni Jesus mga igsoon kadto lamang naay buhat naay aksyon nganing sunod ang katong gidili gibawal sa balaang kasulatan kay karumal-dumal wala niya buhata katong mga binuhatan nga ni violate sa word ni Lord wala niya buhata igsoon meaning ning buhat ka unya katong gisugo sa Ginoo ning sunod ka meaning ning buhat ka so sakto ka ang pagtuo nimo na ubanan nimo og buhat amen mao ni gipangita sa Ginoo dili kay magsigire tagtuo nga magtuo ko akong gituuhan kadungog kog verse ana dayon no namay ngani mga Kristiyanon kadungog kog verse Jeremiah 29:11 for I know the plans I have for you declares the Lord plans to prosper you and not to harm you so padatuon ko sa Ginoo pauswagon ko sa Ginoo nahayag nga ugma sa Ginoo pero wa ka nang alagad sa Ginoo patay naunsa nagtuo ka sa verse praise God for that tinuod ba na pero we need to act igsoon okay we need to obey the Lord we need to serve the Lord faithfully. Mao nay buhat. No, we need to follow His ways. No, iyang kabubuton atong tumanon, iya atong sundon dili atong kagalingong kabubuton. Mao nay buhat. Pagtuo nga giubanan og buhat. Mao nay buhi nga pagtuo dili patay. Mao nay pagtuo nga makamugna og hayag nga ugma. Kaysa diyang nagtuo ka nga at the end of the day, sa katapusan, naihayag nga ugma. Bisag karon ngit-ngit ang akong sitwasyon, pero naihayag sa unahan. Okay? Pagtuo na, maunang karon, samtang nagpaabot ko, mga lagad ko sa Ginoo, musunod ko sa kabubuton sa Ginoo. That's act. Maunay buhat. Ug maunay gipangita sa Ginoo. Kaya kung puro na pagtuo, puhon, tagaan kog balay sa Ginoo. Puhon, makasawa kog buutan. Makabana kog buutan. Pero ikaw diha, dili ka matinud-anon nga nalagad sa Ginoo. Ikaw diha, Ikson, nagpabilin kag lunang sa binuhatan nga dautan. Sayang imong pagtuo na way buhat. Patay, Ikson. Walay milagro nga may tabo. Dili nimo matagamtaman ay imong promised land nga gipangandoy. Ang hayag nga ugma nga imong gilantaw. Dili na may tabo kay puro ra ka pagtuo. Wa kay buhat. Wa kay ka nangalagad sa Ginoo. Sa panahon nga ting simba, ibaylo lang nimong panglaba. Panahon nga ting simba, sige lang mo date sa imong uyab. Panahon nga ting simba, mag-mall ka, namili ka dito kay naay mga kuan. Asa mang buhat, ana, patay. Ang pagtuo kung walay buhat. O balikan na to ne. Pare atong akong gi-share ganina, makadaot nga bisyo. Sige kampong may panglawas niya, nagtuo kag tagaan ka sa Ginoo may panglawas, pero di po ka mubiyaan ng mga makadaot nga bisyo. Unsaon pag kuan sa Ginoo? As what I have said, si Lord, anda mo tabang, pero tabangan na to ang atong kaugalingon. That's act. Mao nay buhat. Once ang atong pagtuo gisabayan nato og buhat din buhi na nga pagtuo din. Nanay mo mao nay mo resulta og milagro. Kana nga pagtuo. Dili na mahimong patay kay na may buhat. Amen. So again igsoon, kung atong basihan nga pulong sa Ginoo dili di ay garantiya nga magtuo tag luwas na ta. Di garantiya mga igsoon nga mo claim ta nga luwas na ko na may uban nga makig-awa yun kay luwas na dyan. Luwas, ug way makailog sa akong pagkaniluwas. Way problema naman, luwas na ka, praise God. Way problema, sister, kung luwas na ka, praise God.
Pero how about sa imong lifestyle? How about sa imong pagkinabuhi ingon nga luwas? Nagkinabuhi ba ka nga luwas na tanawon or luwasonon pa? Kay wa man day ka mo biya sa mga binuhatan sa kangit-ngit. Wala ka mo biya! O wala ka gapos pa bang ka? Sa mga talikala ni Satanas. Sayang imong pagtuo, luwas na ka, pero luwasonon pa kang dako. Sayang imong... So in other words, mga igsoon, ang tinuod nga naluwas, mga buutan na. Ang tinuod nga naluwas igsoon, nagkinabuhi na nga maayong ehemplo, panalangin. Ang tinuod nga naluwas igsoon is ningbiya na sa mga binuhatan nga wa malipay ang Ginoo. Mao nay buhat, okay? Luwas o niya, pagtuo nga naluwas siya nay buhat, okay? Ningbiya na siya ba, no? Nagsunod na siya sa Ginoo, no? Nay bunga ba, nay resulta, mao na siya pagtuo igsoon nga makaingon ta nga luwas na kita kay namay makita sa itong ginabuhi lisod pamingon ka nagtuo kag luwas na ka pero nagsige gyapon ka og sigira gyapon ka og sikreto dito og check-in sa imong kabit mga igsoon unya mobalik na pud ka sa imong asawa nya luwas din na sure mo luwas na ko ayo ko guli-guli pa bata pa kay ka kabata pa nimo tiguwang na ko na sige na kog serbisyo sa imbahan luwas na ko ayaw kog duula luwas na ko ayaw adtoras uban di nainga na uban bagsi kayo luwas na jud kuno siya okay way problema luwas na siya minyo siya pero mo check in pa siya itong mga lodging house sa iyang kabit nga na bang luwas patay ang pagtuo kung tinuod ang luwas ta ipakita nato sa buhat nga mga luwas na kita amen lisod kayo so again ingon si Santiago this morning patay ang pagtuo kung walay buhat. So, kung naamay nagtanaw karon diri igsoon nga kuan ba di man ingon ako pangigo ako ay igsoon prangka na jud ko mosultis ka matuoran because it's biblical and because I love you. And part of loving is to correct, to share the truth. Di man ta tinuod nga nahigugma kung dili na to isulti ang kamatuoran. Ang tinuod nga nahigugma concern sa kabag-uhan o kaluwasan. Okay, balik ta. If ever na nagtanaw karon diri nga wala pa ka totally nabag-o bitaw ka nang nalulong pa ka sa makadaot nga bisyo ayaw lang pud kasuko igsoon kay tabangan ra kas Ginoo basta lang naa kay pagtuo niya paningkamot tabangan ra kas Ginoo niya as what I have said igsoon kung lisod man gud mangampo tag maing panglawas pero natay gihimo nga makadaot sa tong lawas so sayang atong pagtuo nga tagaan ta sa Ginoo maing panglawas. Sayang atong pagtuo nga mahimsog atong panglawas nga dili malayon ta sakit-sakit nga naaman tay gibuhat nga makadaot sa lawas. Patay ang pagtuo kung walay buhat no. Do we think maluoy si Lord? Do we think i-grant ni Lord atong request, atong prayer request nga good health kung naatay gibuhat nga makadaot sa atong health? I don't think so. And remember, our body is the temple of the Holy Spirit. And the Bible says, the Bible tells us that whoever destroy God's temple, kinsa ko tutong mulaglag sa templo sa Dios, laglagon sad sa Ginoo. Yang templo sa Ginoo kay lawas man nato. No? Dapat ampingan nato tong lawas igsoon. If we're praying nga tagaan tag mayong panglawas, magamping sila sa tong lawas. Again, ang Ginoo anda mo tabang. Ang Ginoo siyang atong panabang, anda mo tabang, dili ta niya talikdan, pero tabangin sa imong kaugalingon. Amen. Ana ra na siya kay patay ang atong pagtuo kung walay buhat. Amen. So kinahanglan nga mag-uba na dili pwede magbuwag ang pagtuo ang buhat. Kay kung puro ra ta pagtuo walay buhat, patay. Kung puro ra pud ta mayong buhat pero watay pagtuo sa Ginoo, di man pud makaluwas ng mayong buhat. Kuha ninyo. Ang mayong buhat di makaluwas. Pero ang mayong buhat mo resulta sa atong kaluwasan after we receive or we believe and we have faith that Jesus Christ, the Son of God, maoy ato ang manluluwas. And then naluwas na ta by faith. And then nay resulta kabaguhan sa kinabuhi. Amen. Again, kung natay pagtuo sa Ginoo, mubuhat sad ta sa mga butang or sa kabuton sa Ginoo. Kung natay pagtuo nga naluwas na ta,
igsoon. Praise God for that. Congratulations. And then, ang akong ikasulti nyo igsoon is, mubuhat siya tas kabubuton sa Ginoo. Dili man God pasabot nga naluwas na ta niya, mubalik na po kag drug lord, mubalik na po tag adik-adik, no? Mubalik na po ta dito pambabae, panlalaki. Okay? Dili pwede na nga patay ang pagtuo kung walay buhat. As what I have said ganina igsoon, dili tanan nagtawag Ginoo Ginoo makasulod sa kingharian sa langit. In other words, dili tanan naay pagtuo nga naluwas sila, makasaka sila sa langit. Kundi kadto lamang nagtuman, nagsunod, nagsubay sa kabubuton sa atong amahan nga nasa langit. Kay kung puro ta pagtuo, dili na tinuod, tuo lang na. Bisan si Satanas ning tuo pod ni Kristo. Di ba? Pero ang pagtuo igsoon nga gikahimutan sa Ginoo, inubanan kini og buhat. Pagtuo plus buhat equals kaluwasan. Pagtuo plus buhat equals milagro. Pagtuo plus buhat equals kahibulungang butang nagikan sa Ginoo. Pagtuo plus buhat equals hayag nga kaugmaon. Ana ra ka simple, di ba? Ana ra. Ning tuo ka, then act on it. Buhat. Kay kung di ka mo lihok, ako ni balik ko na. Nagtuo ka nga madato ka, mo swag ka, mo prosper ka igsoon. Di ba? Nya nagtambay ra ka, nagsigir ka higda sa balay. Patay, tapulan man ka. Amang buhat na patay. Ang pagtuo nimo kay walay buhat. Parehane, nagandang example. To all of the students, okay? Nagtuo mo nga mahimo mong pulis pohon, mahimo mong maestra, nurse, doktor, abogado, unsa man diha. Pero di mo eskwela, unsaon man. Patay mong pagtuo, way buhat. Ana ra na. The same as atong pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong sige og claim nga naluwas ta, atong pamatud-an pinaagi sa pagbuhat, pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Kay kung puro na ta claim nga naluwas ta, natay pagtuo nga naluwas ta pero wa ta mo biya sa binuhatan sa kangit-ngit. Or igo na ta ning receive ni Jesus Christ as our personal Lord and Savior. Inimbalik ta o panindag siya bo. Nimbalik ta rito adik-adik. Nimbalik ta sa atong mga binuhatan nga karumal-dumal sa mga mata sa Ginoo. Patay atong pagtuo. Wa may buhat. Amen. And aside from that, igsoon, once ang atong pagtuo ni Kristo, sabayan atong buhat. Dili lang kay kita i-bless ni Lord. Dili lang kay kita makatagamtam og milagro, kundi ang atong kinabuhing Kristohanon, mahimo tang panalangin sa mga tao sa atong palibot. Nga naman, ang buhat man na ilang gitanaw. Mayon ka, naluwas ko, Kristohanon ko, pero imong binuhatan, badlungon ka, duwiting, mabless imong silingan, dili. Pero kung imong pagka-Kristohanon, igsoon, gisabay, nagtuo ka nga luwas na ka, sabayan ni mo buhat igsoon, musunod ka sa Ginoo, mubiya ka sa mga binuhatan nga dili maayo din, mahimo kang panalangin. Yan naman, tungod sa buhat. Amen. Kay mga tao karon, dili magmater nilang kamayo nimo musturyag Biblia, gitan-aw niya ang imong pagkinabuhi, mao nay buhat. Gitan-aw nila nga sige tag istorya og Hesus pero wa man ta naliwat sa Ginoo. Amen. That's deeds, mao nay act, mao nay buhat igsoon. Mao nay gusto sa Ginoo kanato nining kabuntagon. Natay pagtuo sabayan natog buhat. Kay mahimuot ang Ginoo. Okay? Nay milagro, mahimo tang panalangin unya. Atong pagtuo, mahitabo gyud kay na may buhat. Amen. Nagtuo ka, Lord, tagay kog may panglawas din. Likay pud ang mga makadaot sa lawas, tagaan kay kung imo nang buhaton, it means nga imong pagtuo nga tagaan kag may panglawas sa Ginoo, nya ning buhat ka, mahitabo ang may panglawas nga imong gipangandoy. Kay ning buhat man ka. Pero kung puro ka, Lord, tagay kog may panglawas, Ginoo, gusto ko nga ngani. Himsog ko. Himsog ka niya. Sige po ka diha og hingot. Sige po ka diha og kibaw na mo. Way may panglawas. Again, praise God kung nakay pagtuo sa Ginoo. Apan, gipangita sa Ginoo. Ang buhat nimo. Kay mahimong way kapuslanan atong pagtuo. Kung dili kini inubanan og buhat. Apan kung atong pagtuo, mga igsoon, to all of the viewers right now, sabayan nato ni og buhat, nay milagro nga mahitabo. Nay kay bulungang butang nga mahitabo. Nay hayag nga ugma matagamtaman nato. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning about faith with deeds, Lord God. Faith with action, Lord God.
Kung unsa kini ka mahinungdanon o kaimportante sa among kinabuhing Kristohanon. Kay kung puro rami pagtuo apan walay buhat, patay kini. So Lord, tabangi mi. Tabangi mi nga among pagtuo Ginoo ubanan gyud namo kanunay sa buhat. Tabangi mi Ginoo nga dili gyud magbuwag ang among pagtuo ug buhat, Lord God. Kay kung puro rami pagtuo, walay kapuslanan among pagtuo Ginoo. Walay resulta, walay bunga, walay milagro. Ug dili namo maangkon matagamtaman ang among pangandoy, among tinguha tungod kay kutob rami pagtuo, walay buhat. Ning claiming nga naluwas mi, pero wala day mining biya sa binuhatang dautan. Wala mining sunod sa imong kabubuton, patay gihapon among pagtuo. So Lord, tabangi mi. I pray to all of the viewers right now, Lord, nga naman mi pagtuo nimo. I pray nga kanunay gyud mag-uban ang among buhat, Lord. Tabangi mi, dasigya mi Ginoo, Ginoo, nga kanunay gyud mi musunod Ginoo sa imong kabubuton kay maunay buhat nga imong gipangita. Kanunay mi magsubay sa imong plano Ginoo. Di mi magpabilit sa kangit-ngit, mulikay mi sa mga dautan, maunay buhat Ginoo. Kay sama sa imong giingon, Jesus, dili tanan nagtawag kanimo Ginoo, Ginoo. Makasak ka, makasulod sa gingarian sa langit. Kung dili kadto ramang naibuhat, kadto ramang nisunod sa kabubuton sa among amahan nga nasa langit. So Lord, tabangi mi. Without you, we are nothing, Lord God. Usahay di lalim ang buhat, di lalim ang pagsunod nimo. Kay nagsubay mi sa sigpit nga dalan. Lisod ang mga lagad nimo Ginoo. Daghang pagsulay unos apan salamat sa imong saad nga sa panahon nga naay mga unos dili sad minimo biyaan. Imong i-provide imong kusog, spiritual strength imong i-provide namo imong gahom para makalabang ni, makalahotay mi. Again, Lord, I pray to all of the viewers right now, bisan pa man ang mag-replay ani unya. I pray, Lord, nga ang among faith kanimo, ang among pagtuo ubanan gyud namo kini Ginoo sa buhat, kay naa diha ang maayong resulta, na diha ang milagro. Dalaygon ka sa walay katapusan. I pray Ginoo nga kani nga mensahe nga among nadungog karong kabuntagon, mao ni hinungdan Ginoo nga musunod jud mi nimo, musubay mis imong kabubuton kay mao kanay buhat nga imong gipangita tungod kay nagtuo mi nimo. Tabangi mi, Lord, again. Help us to obey you, Lord God, because as what I have said, sometimes ang imuhang sugo lisod. Labi na usahay ang sitwasyon apiki, tabangi mi Ginoo. Salamat sa imong grasya Ginoo, sa imong gugma nga usahay madalinas mi, dili mi makasubay sa imong kabubuton Ginoo, kay nay mga times nga naipit mi apan the moment we come to you, walay higayon nga wa minimo pasaylo, wa ka na puli pagdawat namo. Again, Lord, salamat kayo. Salamat sa imong mensahe Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, Lord, I pray to all of the viewers right now, Lord God. Kutob sa nakakitaan ni nakadungog Ginoo, unsa man ilahang giatubang karon Ginoo. Unsa man ilang problema, ilahang gihambin Ginoo. Unsa man ilang mga hagit nga giatubang karon, mga battles nila Lord God, ilang mga struggles Ginoo. Ilang mga nabay uban rin nga nagantos og balatian, physically and emotionally. Lord, I pray nga mamuhat ka. Mulihok ka sa ilang sitwasyon, and I pray Lord God nga unsa man Ginoo ang pinaka-need nila nga milagro karon. Lord, I pray, let your power will manifest to their situation right now in Jesus' name. Sa ilang sitwasyon karon nga tabangonon Ginoo, tabangi sila Ginoo. Akong gibarugan imong saad Ginoo ning ingon ka, dili mo bo imong kamot, aron dili makaabot ka namo og mutabang. Lord God, I claim it in Jesus' name, that you're the same yesterday, today, and forever. The same Jesus nga nagbanhaw ni Lazaro 4 days na sa lubnganan. The same God nga nagpalabang sa mga Israelita sa dagat nga pula. The same God nga among gialagaran karon ug gihangyo ka namo Ginoo. Mulihok ka sa sitwasyon sa imong mga kanakan karon Ginoo nga need ang ilang tabang. Mamuhat ka Ginoo. Imong ipadayag, imong gahom, imong milagro sa ilang sitwasyon karon. Sigun sa gitinguha sa ilang kasing-kasing Ginoo. Mulihok ka, mamuhat ka. Jesus' mighty name. So Lord, this time we declare, we claim the miracle in Jesus' name. Aong giangko ng kadaugan, kagawasan, kabaguhan, kaluwasan Ginoo. Financial breakthrough. Kayuhan sa balatian, physical and emotional. Among giangko ng milagro
kay bulungang butang nga gikan kanimo. Salamat Ginoo. Financial breakthrough, provision, tanan sigon sa among kinahanglan. Among kining gi-claim, giangkon uban sa dakong pagtuo Ginoo. Himo lamang ming angayan, himo aming takos, kapiyalan sa mga panalangin nga gikan kanimo Ginoo. Mao kini among pagampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Praise God. That's all for this morning. That's all for this morning, igsoon. See you again this afternoon. Basta makalugar ko, di lang ko musada kay Lunes sa baron, basin na milakaw. Basta naalang ko higayon, igsoon. Automatic na, okay? So this time akong ibalik tanang himaya og dungog sa tumbuhi nga Dios. Ako nagaampo nga karong adlaw puno sa pabor sa Ginoo igsoon, puno sa grasya, puno sa panalangin, puno sa proteksyon igsoon. Kalina o kalipay mag-uban nato. Tanang buhat sa tong kamot panalanginan sa Ginoo. So again igsoon, sa wala makabalo sa tong YouTube channel, ang link na ani nga caption ani nga live unya ini-click ninyo, dalhon mo dito. Mabungahong Kristohano na, dili tong Kristohanong mabungahon. Again, Mabungahong Kristohanon, the same name sa atong page karon. And before na ko ni siya i-end so on, thank you Pastor James from John Miguel. Way sapayan kanunay, God bless. You're welcome Sister Joanne Bitonio. Anyway, kung mong gi-remind nga, invite inyong friends to follow our page. Para ma-bless po sila. Abi nyo igsoon, diha may bisita ganin gahapon sa simbahan nga dito ra siya na-encounter niya si Lord igsoon, dito ra daw siya naka-receive og salvation. Dito siya gikan siya sa Abu Dhabi igsoon din. Nahitabo ang transformation sa iyang kinabuhi daw. Sa diyang nakakita siya aning live na to. Wala siya at first iyang gi-ignore niya atong videos igsoon tong live niya. Daytime siguro nga wa siya lingaw. Kay kuan man siya murag caregiver siya dito sa Abu Dhabi igsoon din. Ning labay daw ko iyang gi-click hantod to mga igsoon. Sige na siya paminaw niya. Wa siya kabantay, nag-anam-anam na day kausap iyang kinabuhi. Mao nang nakauli siya igsoon last Thursday man siguro to. Inig simba siya gahapon, nagpasalamat siya. So mao na akong giingon igsoon, no? Nga ako mong gi-encourage nga invite nyong friends to follow our page. Daghan na kay nahitabuan ni igsoon. Ug sa tanang nahitabo akong gidayeg ang Ginoo. Jesus alone deserve all the highest praises. Amen. So again, thank you. Good morning Pastor, shout out gikan sa Ormoc City Leyte from Michelle the Discipulo. Okay? So that's all for this morning. So see you again next time. Ampo amping abante ta paras kay mayaan sa Ginoo. To God be all the glory. Keep safe everyone. God bless.